Duha ka lalaki samaran sa nahitabo nga landslide sa dakbayan sa Talisay. Upat ka pulis sa Mualboal gipaimbestigar human nangulata. Inahan gipapriso human gipahubo iyang duha ka anak nga minor de edad bugti sa dolyar. Anniversary bonus sa Kapitolyo, wa pay klaro kung mahatag. Maayong hapon Subo ug Kabisayan. Makita live ang Aksyon Bisaya sa YouTube o Facebook page nga Cebu Kapatid. Usa ka inahan gidakop sa kapulisan tungod sa cyber pornography. Iyang mga gagmay nga anak ang iyang gigamit sa pagpangwarta sa mga foreigner nga customer. Kini gi-aksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Nagtingkagol sa prisuhan kini 22 anyos nga inahan human na sakpang gipahubo at tubangan sa kamera ang iyang duha ka anak. Siya gidakop sa Women and Children Protection Center Visayas Field Unit tungod sa cyber pornography. Ang pangulo sa WPC nga si Chief Inspector Rose Santulurin nagkanayon nga nakadawat sila og reklamo sa gihimo sa inahan ug ilang gi-surveillance. Adunay dekoy nga nagpakaron inong langyaw ang nakigtransaksyon sa inahan. Gihulagway nga hanas na kayo sa pagkigdil og mga langyaw ang inahan sa ilang nakita niini nga pagbungat og kantidad bugti sa hubong hulagway siyang anak. Sa entrapment operation, ilang gitawagan ang inahan pinaagi sa Skype ug mipakita sa hubo nga lawas sa duha niya ka minor de edad nga anak. Actually sa amo ang kuan, sa amo ang investigation, dili ingon nga katurag yun, no? Kay in fact, based on our information, the information gathered, no, because we also investigated sa katong bitaw sa iyang wherein he claims no sa kwarta, she claims the money na it was his 70th transaction na sa money transfer. 70. Okay, so it's not only once, it's not only that time. And so we have started the engagement with her July 21. So atong July 26 actually there was another transaction wherein nangayon na po siya og kwarta. So maora siguro na iyang giingon pero 21 and 22 nangayo siya og kwarta. Ang inahan miangkon nga iyang gipiktura ng iyang duha ka anak nga nagpangidaron og 2 ug 5 anyos apan kini nahitabo samtang naligo silang tabay. Matud niini, wa siya masayod kabahin sa ilegal nga buhat sa internet. Wa siya magdahom nga mapriso siyang pagkigchat human na haylo sa kabuutan ug misugot sa hangyo niini. Iyang giangkon nga napadalhan na siya og kwarta sa langyaw sa tulo ka higayon. Mga ito siya tabang, nana ba kay horny lagi kuno kay siya. Ana, yung magtanala ko niya nga, sabi matabang na ko ni mo. Then after na siya, nana din siya, kanang gusto na ko na siya, maku-answer, kanang mutanaw sa akong mga anak nga, kanang naked, bitaw siya. Nga mo to, nana ko, unya, ya mo lang gisalit pud ko niya sir kay wala lagi ko kahibaw nga ingon ani nga sitwasyon. Then after na sir pag-send ni Sandra ako naked sa ako mga bata sir pero naligo sila pero wa ko mag-expect nga maabot sa ingon ani nga sitwasyon sir. Ana-ana sa kustodiya sa DSWD ang duha niya ka anak. Mato ni Chief Inspector Santulurin, ilang gipasabot ang dinakpan. Ang ilang gihimo mo ang pag-rescue sa iyang mga anak gikan sa kadaot. Kasong qualified trafficking ang ilang ipasaka batok sa inahan kinsa mibasol sa langyaw sa nahitabo kaniya. What happens to me now? I don't know about this one. It's very on my heart that my child is in the DSWD now. I'm very longing for them. I don't know what to do now. I just ask God to help me over this problem, sir. Kaning amo ang operation, ayaw sabta nga ang among purpose good mo ipagdakop sa imuha para ibutang ka sa prisuhan, no. Ang among main reason is that to rescue your children so that they would not be exploited more o disad sila magamit in the future sa laing tao. Kay you are destroying the future and the dignity of your own children. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5.
Suspect sa kidnapping pasakan og kaso sa kapulisan bisan og dili interesado ang ginikanan sa usa ka buwan nga bata nga gidagit. Kini gi-aksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Giandam sa mga sakop sa Fuente Police Station ang kasong kidnapping bato kang Michelle kinsa mo'y giilang nga midagit sa usa ka buwang bata niadtong Sabado. Niadtong alas 10 sa buntag, nagbarog-barog ang inahan nga si Jeline sa Limbaga at tubangan sa ilang panimay sa may Sambag Uno Dakbayan sa Sugbo. Giduol siya sa nagpailang Irene Flores ug miagni kaniya nga mangadto sila sa usa ka mall aron motambong sa usa ka kalihukan alang sa mga inahan. Gipasaligan siya nga mahatagan og grocery og 1,000 ka pesos kun moapil og nangita pa og laing mga inahan nga makaapil. Apan samtang nangandam sila sa paglakaw, igo lang sila nga gilipat ug nawala na kinidala ang bata. Wa dayon siya mo report sa pulis tungod sa gipasalig niini nga kung mawala siya, mituyok lang siya aron makaparking apan wa kini mo balik. Moto gapaabot mi man interest nagpaabot mi iya kung gisugo pa kuha sa bakuna card sa akong bata. Man akong gingan na ote akong kwaon man ako ni dadon ano siya na ayaw lang ibilin lang na magpagdagan lang dito kay duol ra man ang inyuha diri ni ana siya. Moto gadagandagan pud ko sa mo nagkuha ko sa bakuna card sa akong bata. Pagkuha na ako ani kay pagkuha na ako sa bakuna card wala na siya. Dihang gialarma na kini sa kapulisan, gisubay sa mga pulis ang posibleng giagian sa suspect. Ilang nasuta sa CCTV camera sa barangay Sambag Uno ang sakyanan ug nasubay ang tag-iya niini pinaagi sa conduction number. Nasayran nga ang sakyanan gipanagiya sa usa ka Romel Colimar nga taga Unit 5 Opera ang bana ni Michelle nga maoy nagkuha sa bata. So after that, gitawagan mo ang Hyundai, nasa din tubag na mo, nihatag mo impormasyon, nihatag sa complete name, sa registration, kasi nakapalit. So kuha mo pa nga ang address sa Unit 5 Opera. So may maglangan og oras, vitso me. So positive ang among pag-abot dito. Nga ang suspect, positive dito naka-stay. Pero ang resto, nakangan siyang bana. Stress sa bana, kaya nagbuwag naman sila. Giubanan sa news team ang pagkuha sa bata sa tindahan sa may Guadalupe nga gipanagiya sa amahan ni Michelle. Ang amahan ni Michelle mo'y mikumbinser niini nga iuli ang bata. Suway untang gikuhaon og pamahayag ang amahan ni Michelle apan nagdumili kini sa pagpa-interview. Tungod kay matud pa, personal ra kaayo ang rason nganong nahimo kini siyang anak. Ang hepe sa police station to nga si Senior Inspector Hugo Rio Ipong miingon nga bisan og dili na interesado ang mga biktima, pasakaan nila og kaso ang suspect. Ang DSWD mo ay mubarog isip complainant sa maong kaso. Coordinate ang DSWD kay basta involved minor, gubernumay mo kuhan through DSWD o pulso kaso. Sa prosecutor na sila mo determino basta side sa police is to establish the element of crimes, kidnapping, tanan, amo buhaton na mupulso ang case nga kidnapping. Karong pag-determino kung kuhan ba sa side na sa prosecutor. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Upat ka mga pulis sa Mual-Bual nga nangulata, nag-atubang og pagkasuspenso. Kini gi-aksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Gipaubos sa investigasyon ng upat ka pulis sa Mual-Bual Police Station nga nangulata tungod lang sa guba nga cellphone. Silang PO3 Nino Perulino, PO3 Ramon Chinel, PO2 Stewart Bayang ug PO1 Ronil Kinain. Gipa-imbestigar sa Cebu Provincial Investigation and Detection Management Branch. Usa ka rin Bani, may reklamo nga gitabangan siya og kulata sa mga pulis. Matud pa ni Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Jose Macanas, iyang susihon kung nasubay ba sa balaod ang gihimo sa upat ka pulis sa pagtubag sa usa ka alarma. Padisarmahan ang upat og posibleng masuspenso ug mabalhin sa laing buhatan. Kini kun mapamatud-an nga wa kini mahasubay sa balaod ang gihimo ngadto sa biktima. Regardless kung anong reason, hindi dapat sobra yung action doon sa dapat na. We will check on that. We will investigate. Of course, I will disarm them. Then it will start from there. Uusog na yung investigation doon. Even yung immediate transfer nila will proceed kapag depende sa gravity ng
Ang mireklamo nga si Bani mipakita sa agi sa mga bunog ug samad nga iyang nahiaguman gikan sa upat ka pulis. Gani iyang gihulagway nga hilabihan gyud nga nakapangulata kaniya ang duha ka pulis nga silang PO2 Nino Perolino ug PO3 Ramon Chinel. Matud niya, naghusay sila sa barangay tali sa iyang uyab, samtang ang kauban sa iyang uyab nagsigi og video. Iya kini gibadlong ug gisuwayan og kuha ang cellphone hangtod nga naguba kini. Human say tabo, giadto siya sa mga pulis ug gipakita sa nagubang cellphone ug wa na hatagi og higayon sa pag-istorya sa nitabo ug gikulata. Abot dito, gidul kito sa pulis kakangguan mo hitiunan ko niya tong playo unda ko kay motawag ko sang pamilya kay para nakoy tungod ng kuyog nila ug ila kong dakpon. Dito gisapak ingo sir kung tuyo kung sala sir ninyo kung dakpon ingon siya na kita kani sa cellphone gipakita ba ding laparo ko ipusasan din ko nya gina ko sir pero tagay kung tagtungod mo kuyog nako para nakoy kauban kay kuya mo to kay giharas ng kuda nila gipatirang gisumban ng kuda nya tong gipusasan ko nila nya dito ko makuyog tong ila kong gibik ko ang gibinaboy ko nila pagdala gipugos mo padala bitaw pati na kong lumnot unta nya saong gipusasan ba ko mo ni sama sa pusas nalubong mayo. Nadismaya si Makana sa hitabo, hilabi na sa kapakya sa investigator sa Moalboal Police sa pagpahibalo kaniya kalabot sa maong insidente. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Camina de Vestil, News 5. Duha ka mga lalaki samaran sa landslide sa barangay Manipis, Dakbayan sa Talisay kagabi. Si Jinky Receipt sa detalye. 30 minutos nga natanggong ang mga motorista dinhi sa Campo 5 sa syudad sa Talisay. Di sila makalabang sa pikas nga dalan kay nagpadayon pa ang road widening project sa DPWH. Matag 30 minutos ang interval nila aron makaagi ang mga motorista. Apan ang problema kay kutob lang sila sa barangay Manipis ug di na makalahos paingon sa Toledo City tungod sa nag-ali nga dagkong mga bato sa dalan nunot sa landslide nga nahitabo pasado alas 9 kagabi. Atol sa hitabo, duha ka mga tawo nga sakay ining puwa nga motorsiklo ang naangol human maigo sa midahili nga mga bato. Si Lindon mipakita pa sa iyang mga samad nga nahiaguman. Iyang giangkon, nakakita sila sa hinay-hinay nga pag-ariya sa gagmay pa lang nga mga bato apan mipugos gihapon sa pagtabok. Wala kay mo pay pagsugod sa ariya ba. Nya igo ang ligid sa motor sa dapit loyo. Nya mo to nawara, nabalik ang motor ba nangalabay min duha. Kuyog ni Lindo ng iyang higala nga si Aldrin Bacos, kinsa ana-ana sa ilang balay nagpaalim human gitambalan sa Talisay District Hospital. Asoy niya, paingon sila sa barangay Tabunok aron pagsugat sa amahan ni Aldrin dihang naaksidente sila. Si Diosdado Silva, usa sa mitabang kanila. Naay nakauna motor kanang service rapid ba pero nangay isig patabang na mo moto nga among gitawag ang kapitan nga mao na pagtawag og taga trade kay lison sa motor untol ko kay yan tiil din mamalihok yan tiil kay kaning iyang way labot tuway niya na kuan man gyud maayo mao may naigos bato sugod ni siya gyud kanang pagtatagak atupang niagi si mana hantod na abtan sa pagkakaron gabi ganin ang kadlawon hunlak na gid siya. Base sa record sa barangay, kininang ikatulong pag-ariya sa dagkong mga bato gikan sa bukid busa nakadesisyon karon ang mga barangay officials dinhi sa Manipis nga di lang una kini paagian sa mga motorista alang sa ilang seguridad. Plano ni Barangay Kapitan Emma Cabiluna nga muhimo og temporaryong kaagian sa mga tao layo sa landslide area. Labi na ning panahon sa ting-uwan, hangyoon niya ang DPWH agang City Hall nga tabangan sila sa maong proyekto. Na matikdan nga daghan ang miagi sa ubos nga bahin din midahili ang yuta ug dagkong bato nga delikado alang nila. Angan lagi nag-sign. Lisod sa kung sige tagbutag sign niya ini ka sig butag sign nila dire labi dako nga trapal lamin sa ko kay itap-tap mo nang mawagtang sad dayon. Pero ako lang ni pabutang og sign board dire nga di na pagitagian. Pagkakaron, gipahigayon na ang clearing operation sa barangay Manipis. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga tao padayong midagsa sa kapilya sa San Roque sa barangay Basak Pardo bisan sa report nga kontaminado kini gawas nga chlorinated subsigon sa MCWD. Mubalik si Jinky Receipt.
Sa miaging semana pa way paghubas ang linya sa mga tao dinhi sa San Roque Chapel sa Sitio Laguna, Barangay Basak Pardo ning syudad. Bit-bit ang tagsa-tagsa nila ka mga containers, nagkawas sila og tubig sa pagtuo nga alibyo kini sa gipanghambin nila nga balatian. Sigon sa mga residente, mukabat sa usa ka gatos ka mga tao matag adlaw ang mudugok dinhi. Pag 22 akong presidente ni kuha kini nga tambal ko no. Pagkuha pag uma ko nahiyos yung kamot, ama to, dagan sunod, inom, mga wa sa ilang mga kuan, balat kalang ilang kuwas lawas. Si Nay Lolita nga gikan pa sa buhisan nagtuo nga maayo siya sa sakit nga mayoma, busa nagkaos siya aron iyang imnon. Nagtuo man ko nga milagroso daw kaning tubig, ato nga magkuha ta dito bisag gamay. Kaaron maayo tang atong gibati ba. Samtang sila Nay Anastasia og Emmy, duha lang sa daghan nga napaayo sa maong tubig. Paralyzed si Anastasia niadtong Hunyo ning tuiga. Asoy niya, di malihok ang iyang mga bukton, apan karon maisa na niya kini human siya ng haplas sa tubig. Haplas na kung kuan, kanang bakyaw na kung kuan. Bakyaw na, oo. So, pasalamat ka. Salamat ko sa Ginoo nga ayo ko. Wasab kapug ni Nay Emmy nga usa ka barangay health worker nga ma-emotional samtang siya mipaybaw kung naunsa siya pag-ayo. Nawad-an naunta siya og paglaom nga maayo pa hangtod nga miinom siya sa maong tubig. Basta maayo ko ani kabarog ko adto ko mudagkot ko. Uning dagkot ko dito hilak jud ko ma'am sa tinuod lang kay magdahom nga makabangon pa ba ko ba? Na ako'y anak plus gawas pero wa giday makapada. Siya ra gyud mo nakakaanak. Salamat jud ko ma'am. Apan ang MCWD sa ilang bahin mipahibaw nga adunay leaking sa tubo sa maong lugar. Usa ka team ang tua karon didto aron sa pag-ayo sa maong tubo nga nagpositibo sa chlorine. Mangayo lang ta og pagsabot og kanang dispensa no sa ato ang mga tao na niadto didto ang water district manggod duna manggod tay obligasyon to first is to repair the leak no kay para dili mausik ang tubig kay pasabot ang tubig nagsito siya gawas dito unya eventually katong mga konsumidor nga gisupplyan atong maong tubig mamuhina ito ilang agas or mawa na to ilang agas. Ning bag-o lang nasuta sa City Health Office nga positibo sab sa E. coli bacteria ang maong tubig kilid sa kapilya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Pagkakaroon, mas dali nga makarespond ang mga emergency responders sa dakbayan sa Subo kung motawag sa 166. Apan dili kini matawag gamit ang cellphone. Plano karon ang pag-integrate nini sa bagong 911 National Emergency Hotline. Kinigaksyonan ni Ryan Sarote. Centralized ang bagong 911 emergency hotline nga i-direct sa usa ka call center sa kauluhan una pa kini i-connect sa nagkadaiyang mga lugar sa nasod. Usa sa balihinan sa tawag ang command center sa dakbayan sa Sugbo nga mo'y mudawat sa mga emergency nga tawag. Sa 911 emergency call nga girefer sa command center kagahapon, nalangay ang pag-respond tungod sa kakuwang og sayop ng impormasyon gikan sa kauluhan. Ang kalangay sa respond time ang unang nakitang problema sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga mahindanon sa usa ka emergency situation. Mula nat og 10 minutes una pa makarespond ang command center kung ipaagi sa 911. Basta ang 911 centralized sa Manila. Then ipasa pa sa DILG. Then ipasa pa sa. So, masabot na to na I admit na doon nag-delay sa response time. It takes like ang 166, ang hotline number sa dakbayan sa Sugbo nga nagbase sa Cebu City Command Center sa Barangay Mambaling, apan dili kini matawagan gamit ang cellphone. Mas paspas ang response time niini kay doon na mga standby medical teams ang mga barangay ug volunteer groups. Kung hingpit na nga mahimutang ang 911 emergency hotline, tangtango na ang 166 hotline sa dakbayan sa Sugbo. Usa ka backup command center tukuron sa Cebu City Hall ug mobile command center. Kinahanglan tag redundancy
Redundancy ang term. Pasabot na maghimo taglain, in kaso doon na mabagdown ng usa kay brown out or whatever circumstances, kuang gyapon maka-operate ang atong hotline number o ang atong emergency system, response system, because we have another site. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Bukas na karon ang tinuig nga Agro-Trade Fair sa Kapitolyo. Ang trade fair kabahin sa founding anniversary sa probinsya nga gisaulog matag Agosto. 40 ka exhibitor gikan sa probinsya sa Subo nga namaligya sa ilang ani sama sa mga utanon ug prutas. Usa sa ni-appeal sa trade fair ang local government unit sa Bohol. Naghuwat ang mga opisyal sa Kapitolyo sa gobernador aron mahisgutan ang anniversary bonus sa mga empleyado sa probinsya. Matud ni Provincial Budget Officer Danilo Rodas, magmeeting unta ang mga department heads karong adlaw. Ug ba pa makabalik sa Subo ang gobernador nga tua sa Manila. Ang Kapitolyo magsaulog sa 447th founding anniversary karong Agosto 6. Kung kauyunan ang paghatag sa anniversary bonus, ila kining iduso ngadto sa Provincial Board alang sa approval. Cebu City Office on Substance Abuse Prevention dili na makaato sa pag-rehabilitate sa mga drug dependents nga misurrender. Nagpatabang sila karon sa simbahan. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Tululang ka barangay ang adunay programa sa Cebu City Office of Substance Abuse Prevention alang sa mga misurrender nga mga adik nga buot magpa-rehabilitate. Kini ang barangay Sambag, Buhisan ug Mabolo nga adunay kapin o sa gatos ka mga misurrender. Apan sukad sa paglingkod ni Presidente Rodrigo Duterte, 16 pa lang ang nakatambong og nakasugod sa We Care program, ang outpatient rehabilitation program sa syudad. Sagad sa mga misurrender ang naana sa moderate to high nga pagka-drug dependent og kinahanglan na nga i-in-house og rehabilitation. Based assessment manggod nato sagara kuan moderate to high, meaning ang stage niya dili na pwede pang outpatient rehab, pang inpatient na gyud. Dunay gigahin nga kwarta ang dakbayan sa Sugbo alang sa in-house rehabilitation, apan pinili lang ang maka-avail tungod sa kalimitado sa pondo. Kuwangan usab ang duha ka mga private rehabilitation centers sa dakbayan sa Sugbo. Plano sa COSAP nga magpatabang sa Katolikong simbahan. Nakig-coordinate na sila sa St. Joseph the Patriarch Parish sa Mabolo, Blessed Sacrament Church sa Tahero, Santo Rosario ug San Vicente Ferrer sa Sambag. Ang COSAP ang mogasto sa proyekto ug ang simbahan ang mo-provide og venue ug assistance sa pagmonitor sa ilang mga parokyano nga nagparehab. Usa is kanang makagamit bata sa ilahang sa mismo sa simbahan katong kung bisag outpatient, bisag wala pa ang ato ang in-house rehab, at least doon na mga activities nga pagahimuon, at least pod ang katong mga nagamitan sa droga maka-realize ba, no? Gawa sa simbahan, tapukon usab sa COSAP ang mga taga-barangay ug kapulisan aron ma-synchronize ang rehabilitation efforts sa misurrender. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. DILG miauhag sa pag-fill up sa nabakante nga ex-officio member sa Sangguniang Panlalawigan, human gimando sa ombudsman nga ang pagkataktak sa naghupot niini. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Matud sa Pangulo sa DILG Cebu Province, Jerome Gonzales, mahimong mupahigayon og special election ang National Executive Board o kahamutudlo og caretaker aron sa ipuli kang board member Tining Martinez. Si board member Celestino Tining Martinez III gitangtang sa katungdanan sa buhatan sa ombudsman tungod sa kalambigitan sa fertilizer fund scam dihang siya pa ang mayor sa dakbayan sa Bugo ni adtong tuig 2004. Niadtong Hulyo 28, gipatuman ang dismissal order kang Martinez ug sa kanhi City Treasurer Ret Minguez nga gipirmahan ni Conchita Carpio Morales. Kanang nga sitwasyon ay option ang National Executive Board to either hold a special election or appoint a caretaker kay doon na magod kayo ang barangay elections. Si Tining Martinez, barangay kapitan sa barangay Kayang sa siyudad sa Bugo, mo'y presidente sa Association of Barangay Council sa Lalawigan. Siya mipadayag nga andam siya mutuman sa kamanduan. Sa miaging simana,
Niduso sila og petisyon sa Court of Appeals nga nangayo sa pag-review sa desisyon sa ombudsman. Gikwestiyon niya ang pagpatuman sa dismissal sa 2 ka buwan sa di pa ang eleksyon sa barangay diin siya nagplano nga magpapili pag-usab. Di sa gid kay ko ganahan mo follow unta ana nga idea sa mga good nga mga una kay usually good mga politiko karon mao na man gunang ilahang punchline gikuan sila gikuan. But you know these cases like for example especially kani ba kanong 2 months before the election man makapaduda gid ba why 2 months before the barangay elections. Matud ni Gonzales, kung mudagan pag-usab si Martinez karong barangay election sa Oktubre, ilaha kining itugyan ngadto sa buhatan sa Commission on Election. Lakip sa silot nga gipahamtang sa ombudsman mao ang perpetual disqualification sa iyang paghupot sa bisan unsa nga posisyon sa gobyerno. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Kapulisan sa lalawigan sa Sugbo gipabantay sa posibleng pagtago-tago sa anak sa mayor sa Albuera, Leyte dinhi sa Sugbo. Matud ni Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Jose Macanas, ilang gipabantayan ang posibleng dakpan ni Kerwin Espinosa. Ang anak ni Mayor Rolando Espinosa Sr. sa Albuera, Leyte, padayon nga gipangita human mi-surrender na sa kapulisan ang mayor. Ang mayor gipasanginlan nga nalambigit sa gidili nga drogas human ang iyang mga bodyguard na dakpan sa usa ka anti-illegal drugs operation. Mi-surrender na sa kapulisan si Mayor Espinosa human sa hulga ni President Rodrigo Duterte ngayang imando ang pagpusil niini kung makitaan sa kapulisan. Meron naman kasing doon may condition doon pag lumaban. Pag sumurrender, katulad nung totoong sumurrender na yung tatay niya, yung mayor, ay sigurado ko buhay yun. Kasi sumurrender man. May picture kayo? Wala, presently wala. Ug sa atong light news karong hapon, ang wireless leader in mobile communication dinhi sa nasod ni Smart mipalig-on sa ilang kampanya may tungod sa pagpangandam sa dili pa moabot ang panahon sa mga nagkadaiyang katalagman. Niini higayuna, Archdiocese sa Palo Leyte nasab ang ilang gipahigayunan sa moong disaster preparedness training. Ani ang report. 45 earthquakes per week nararamdaman ng tao. Nagpahigayon na usab og laing Save Philippines campaign ang nagunang wireless leader in mobile communication sa nasod nga mao ang Smart didto sa Archdiocese of Palo Leyte. Kinigitambungan sa di mo menos usa ka gatos ka mga partisipante nga nagikan sa mga nagkaraiyang parokya sa Leyte. Milanat og 2 ka adlaw ang maong kalihukan, diin nagkalain-lain nga mga resource speakers sa mga nagkarayang ahensya sa gobyerno ug mga pribadong grupo ang nagpalig-on sa mga training. Sama sa DOST, Pag-asa, PBOX, Albay Public Safety and Emergency Management Office ug Emergency Management Center. Sila mibansay-bansay sa mga partisipante kung unsay buhaton panahon sa katalagman, sama sa bagyo, baha, linog, tsunami ug storm surge. The first thing that they must know is they must understand that, number 1, never underestimate the capacity of hazard. Never say that I can do it, we are ready for it, but always expect the unexpected. Tumong sa maong kalihukan, mao ang pag-agni sa mga nangapil nga mga partisipante nga ila usab nga ipaambit ngadto sa mga mulupyo sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar kung unsa ka importante ang pagpangandam panahon sa kalamidad. Kahinumduman nga ang Palo usa sa mga naigo og nagrabihan sa pagkuso-kuso sa bagyong Yolanda. 2 ka tuig na ang nakalabay diin dili mo menos 10,000 ka mga tawo ang namatay ug wala pay labot niini ang mga missing ug nangaangol. Alang sa dugang detalye mahitungod sa maong programa, mamahimo mo bisita og i-like ang ilang Facebook page nga Smart Communities. Ug i-follow usab sa Twitter at Smart Newsroom alang sa mga update. Alang sa walay karapusang mga chika, ubani ko ninyo matang alas 7:30 sa buntag, weekday sa Radio JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laukat Sera, mga word of the day nagkanayon. Ang love karong panahona, mura na lag sweldo. Dali rang mawala. Agay! Ug mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon. Bisan nasa, bisan kanusa kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!